Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguha. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Kaysa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo, Diyos, sa presensya mo, Diyos, ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Mayong adlaw mga higala. Lain na sad nga higayon nga kita magatuon sa iyang nga pulong. Lain na sad nga panahon nga gihatag sa Ginoo. Diin lain na sad atong paghisgutan karon og padayon ta sa ato nga series diha sa ikaduha nga Tesalonica 3:1 hantod sa 5. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, magampo sada. Ginoo, salamat ning dako nga pribilehiyo nga magtuon kami sa imong nga pulong. Salamat tamahan sa matag usa ka dalonggan ug kasing-kasing nakadungog sa imong mensahe karon. Ikaw magapanlangin namahan nga diin kining mensahe nga maturok sa among kasing-kasing, amo usab ning ma-aplikar sa among kinabuhi. Bisan pa nako amahan nga magdala sa imong nga pulong, tabangi ako. May salig kanimo ang tanan, pasidunggan ka sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Again, ang atong teksto karon makita sa ikaduha nga Tesalonica kapitulo 3 1 hangtod sa 5. Ako ang basahon. 1. Sa katapusan, mga igsuon, iampo nga ang mensahe sa Ginoo mukaylap dayon og pasidunggan sama sa nahitabo diha kaninyo. Iampo usab nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis ug daotang tao kay dili man ang tanan may pagtuo. 3. Apan kasaligan ang Ginoo, lig-onon kamo kaniya og panalipdan gikan sa daotan. Og masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat og
padayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo. 5 katapusan, hinaot unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagka mainantuson nga gihatag ni Kristo. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa nga pulong. Nini mga takna magisgot ta karon og pag-ampo ang mga request ning Pablo. So sa atong panahon karon sa kalibutan, ang pag-ampo usahay mahimo nga katapusan nga option, mahimo nga last nga option. Maabot ang mga problema, maabot ang mga daghan nga mga kalisdanan. Ang una nato nga buhaton nga tawo, ingon nga natural nga tawo, is mudagan ta ngadto usab sa lain nga tawo nga posible makahatag og solusyon sa atong problema. Nabitoy giingon nga buhata ang tanan, kung dili mo makaya, ihatag lang ngadto sa Ginoo. Sound nga nindot siya paminawon, pero sayop de siya nga buhaton nato ang tanan, tud makaya nato og di nato makaya, ihatag nato sa Ginoo. Nahimong last option ang pag-ampo, nahimong last nga decision nga moadto sa Ginoo. So unang-una, ang dapat nga ang itong buhaton is moduol ta ngadto sa Ginoo before ta hatagan sa Ginoo og mga solusyon dola ning tawhana makatabang nimo. Magamit mga tao nga makatabang sa atong problema, mga kasdanan. Ang Dios magasangkap. But sadly sa karon nga kalibutan, again sa akong gina-mention ganiha is usahay ang pag-ampo mahimo nga last options. So karon naay upat ka butang si Pablo iyahang mga request, iyahang mga pag-ampo. Naay upat ka butang nga atong makita diri sa ato ang teksto. So una, effective proclamation sa pulong sa Ginoo. Epektibo ang pagsangyaw. Sa bersikulo 1 sa katapusan mga igsoon, iampo kami. Iampo nga ang mensahe sa Ginoo mokaylap, effective, mokaylap dayon og pasidunggan sama sa nahitabo diha kaninyo. So ang unang butang nagihangyo ni Pablo nga magampo alang sa pagmantala sa ebanghelyo sa mensahe sa Ginoo. Sa Greek nga hubad, nagpasabot kanang pagmantala pagkaylap, literal nga kanang ang mensahe sa Ginoo mudagan. So if runner ka or kanang sigag jogging, imo ning ma-picture out in ana pag-describe ning Pablo nga ang mensahe sa Ginoo mo kaylap dayon. Literal nga ang mensahe sa Ginoo mudagan. So nagaampo nga ang mensahe sa ebanghelyo mo kaylap dayon gikan sa syudad ngadto sa laing syudad, gikan sa balay ngadto sa laing balay, gikan sa matag usa ka kasing-kasing ngadto sa lain nga kasing-kasing. So ang tinguha mao nga ang ebanghelyo adunay dalan ngadto sa mga kasing-kasing sa mga tao. Gusto usab niya ni Pablo base sa bersikulo 1 nga ang mensahe pasidunggan. Okay? Ang mensahe sa Ginoo mokaylap dayon og pasidunggan sama sa nahitabo diha kaninyo. So gusto sab ni Pablo nga ang kaning mensahe dili lang kay nidagan, dili lang kay mikaylap, kundi dili pasidunggan. So nagpasabot nga paghatagan og importansya unsa ayang worth sa kaninga nga word, kaninga nga mensahe, og hatagan og kaning mahimayaon nga paghatag. So sa ato nga pagampo, siguro mingon ta Ginoo itugot nga ang imong pulong dawaton uban ang dungog nga angay niini. Itugot Ginoo ang imong pulong modagayday sama sa sapa ngadto sa matag usa ka kasing-kasing, ngadto sa matag usa ka panimalay, ngadto sa matag barangay, ngadto sa matag syudad, ngadto sa matag nasod, ingon man even ngadto sa pinakasulok sa kalibutan. Tanaw natong glingon, nagampo ba ta sa effective nga proclamation sa mensahe sa Ginoo? Mao ni mga pag-ampo ning Pablo, nga paghangyo ni Pablo nga mukaylap ang pulong sa Ginoo. Ikaduha nga butang sa bersikulo 2, speed deliverance. Ang Dios magaprotekta sa iyahang katawhan.
So ikaduha, versikulo 2, iampo usab kami nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis og daotang tao kay dili man ang tanan may pagtuo. Iampo usab kami nga ilikay kami sa Dios gikan sa mga bangis og daotang tao. So ang ubang mga tao mubuhat sa bisan unsa aron mapahunong ang maayong balita ni Jesucristo bisan hangtod sa punto sa kapintas or kanang gitawag natog violence. Ato na makita sa istorya ni Pablo nga naay mga tao nga gamiton ni Satanas nga mapugngan lang sing Pablo. So kani ato ibutang dili tanan malipayon nga ikaw usa ka Kristohanon. Dili tanan nalipay nga nausab ang imong kinabuhi. Dili tanan mupakpak kung musulti ka about ni Jesucristo. Dili tanan naguna-una nga maayo na nga idea nga barog alang kang Kristo. Dili tanan inana ang mga tao gusto sa ubang tao nga molingkod og mohilom lang ka. Sit down and shut up. Inana ang ubang tao. Dili tanan malipay. Kung atong balikan sa istorya ni Pablo sa iyahang kinabuhi, ada ay mga bangis nga tao, mga daotan nga tao nga gigamit ni Satanas nga opposition mo'y kaatbang ning Pablo. Bisan asa siya nga dapit nga magaministeryo, magdala sa pulong sa Ginoo, magkailap sa maayong balita. Bisan asa siya nga dapit sundan gali siya sa mga tao nga sama ni ana. Nga mga gimension diri sa bersikulo 2, mga bangis og daotang tao. So nagampo tangan Dios maghatag og protection para sa iyahang katawhan. Tungod kay dili tanan tao nalipay nga magsangyaw ta sa maayo nga balita. Sa kinabuhi ni Pablo og atong tan-awon is nayoban nga successful sila. Si Pablo nabilanggo, si Pablo gikulata, giadto siya sa Roma, na preso sing Pablo. Successful sila, pero ang plano sa Ginoo ang pagpakailap sa iyang pulong dili kapugnan. So ang kaning duhang nga request, kaning duhang atong na-mention ang effective nga proclamation o kaning speed nga deliverance, ang Dios magproteksyon sa iyang pulong. Usahay kini nga ang mga pagampo, kini nga request kay magkuyog siya. So kung ang atong kinabuhi atong i-commit diha ni Kristo, again naay opposition na ay muatbang. So mao nang magampo ta nga ang Dios maga-proteksyon. Diha sa unang Korinto 16:9, versikulo 9, unang Korinto 16:9, tungod kay daghan dinhi ang gustong maminaw sa maayong balita ug nagatuo ako nga daghan ang motuo dinhi bisan tuod og daghang mga nagabatok. Inana ang kinabuhi sa Kristohanon. Inana ang kinabuhi nga ikaw magdala sa pulong sa Ginoo. Dili tanan adunay pagtuo. Sa bersikulo 2 sa katapusan, dili man ang tanan may pagtuo. So dili tanan adunay pagtuo. So kini nagpatin-aw daghan kaayo nga nahitabo kanato. Dili tanan nahigugma kang Hesukristo. Dili tanan motuo niya. Dili tanan gusto nga mosulti ka bahin sa imong pagtuo. Ang ubang mga tao dili ganahan niini sa dihang ang mga Kristohanon maghisgot bahin kang Kristo. Ug naay mga tao gusto na kita maghilom lang sa ginaingon na nako. Again, mao na ato mga pag-ampo o hinautusab nga nagampo ka. Again, sa una, effective nga proclamation sa iyahang nga pulong, nga mokailap ang iyahang nga pulong. Ikaduha is paspas ug ang Dios magaproteksyon sa mga tao nga iyang gigamit sa pagkailap sa iyaha nga pulong. Sa ikatulong nga butang sa bersikulo 3, apan kasaligan ang Ginoo lig-unon kamo niya og panalipdan gikan sa daotan. 3 ug 4, og masaligon kami diha sa Ginoo nga kamo nagbuhat og padayon nga magbuhat sa among gisugo kaninyo. So ato makita diri naay kaning gitawag natog growing confidence.
Pero ang kaning ato ning lisdan og Godfidence, dili siya confidence tungod kay ang Dios maoy naghatag niini. Unang-una tungod kay ang Dios kasaligan. Mao nang naatay confidence, naatay pagsalig diha sa Ginoo. So simple ni siya nga request ning Pablo dire sa bersikulo 3, growing confidence diha sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo maghatag kung unsa ang gikinahanglan nato. So ang atong buhaton is, again, faithful ta diha sa Ginoo. Ug mobalik na og unsa ang atong pagtan-aw diha sa Ginoo. Kung ang Dios kasaligan, dot-dot ang ato sa Dios nga kasaligan. So, sa mo ang before, katong napa ko sa Bohol, usa sa mga pastor na mo, nag-mentor na mo, ang ngalan niya kay Kuya John. So, moadto mi og isla, mo-visit mi og mga simbahanan, usahay magkakuyog mi ni Ronald, mo-visit mi og mga simbahan ngadto sa mga kaislahanan. Unya adunay usa ka butang dili nako makalimtan niya nga moingon siya nga bisan ang pinakaubos nga bata moingon nga ari diri sa among simbahan, ari diri sa mga balay, unya pagsangyaw or pagwali sa maayong balita. Bisan pag unsa pa pinakaubos nga bata nga mag-ingon niya is iya jud kana nga tumanon. Kini dili tungod kay kaya niya, kini dili tungod kay maayo siya nga tao, tungod kay hinuon tungod kini kay ang Dios kasaligan og makalahotay siya nini mga butang. Tungod kay ngadto sa mga isla dili ingnon nato nga smooth lang ang dagan, samot na og maabtan og mga unos, hangin, napay mga kawaladon, dili sayon. Again, sa ginaingon pa ni Kuya John, bisan pa sa pinakaubos nga bata nga moingon niya is iyan ang buhaton, dili tungod kay kaya niya, kundi maayo og kasaligan ang Ginoo. Sa tanang aspect sa ato ang kinabuhi, makasalig ta sa Ginoo. Tungod kay nagingon niya bersikulo, kasaligan ang Ginoo. Again, sa tanang aspect, God is faithful. So now, mao niya nga pag-ampo sa matag usa nato nga kinabuhi nga i-grow, magtubo, i-grow ang atong confidence diha sa Ginoo. Whatever comes, unsa may moabot sa matag usa nato nga kinabuhi, nagatuo ta nga ang Dios maayo, nagatuo ta nga ang Dios kasaligan, bisan pa sa mga butang nga moabot sa atong kinabuhi nga moingon ta dili man ipabor sa ako ang dili man iuyon sa ako ang pagbuot. Apan naatay confidence tungod kay nagasalig ta nga ang Dios maayo og kasaligan. Matag adlaw atong i-grow ang atong confidence nga gihatag sa Ginoo, og mao na gitawag natog grow our Godfidence tungod kay gikan na sa Ginoo. Sa katapusan, bersikulo 5, hinaot unta nga ang Ginoo magatultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagkamainantuson nga gihatag ni Kristo. Mao niyang upat ka butang pagampo request ning Pablo is gitawag natog undiscouraged love. Ug ikaduha ang perseverance, pagkamainantuson. So now, kung maghisgot ta about sa gugma sa Ginoo, grabe ni lapad kayo, broad kay ni ang gugma sa Ginoo, dili ni nato masukod. So mulagpas ni sa pinakataas nga bukid, ngadto man ingon sa pinakalalom nga dagat. O gatong mabasa diri sa 5, hinaot unta nga ang Ginoo magatultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios. Pagampo alang sa walay paglubad nga gugma, pagampo alang sa dili mabahin nga gugma, pagampo alang sa dili mapugngan nga gugma, pagampo alang sa walay kondisyon nga gugma, inana ang gugma sa Dios ug hinaot magtultol sa matag usa nato kakasing-kasing ug labaw sa tanan pagampo sa malahotayon kaning gitawag natog undiscouraged nga gugma, undiscouraged love, dili madiskorahi nga gugma. Tungod kay when bisan unsa nga maabot sa ato nga kinabuhi, dali kay ta nga mahimo
nga maluya, dili kay ta mahimo nga ma-discourage. Mo nang giawhag diri nga undiscouraged, pagampo sa undiscouraged nga gugma. Magtultol ang imong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Ginoo. Again, kung moabot ang mga problema, kung moabot ang mga pagsulay, kung moabot ang mga ingnon ta mga problema sa kinabuhi nga bugat o grabe, kani ang mga panahon nga mahimo tang selfish o mahimo tag self-centered. For example, masakita na atay bation, lisod kayo hinahuna ngadto sa laing tao. Lisod kay magunahuna ngadto sa ubang butang o ubang tao. Another example, kung naay mga crisis sa atong sa pamilya, naay mga problema sa atong mga pamilya, natural ingon nga tao nga atong lugaran hatagan og panahon, hatagan og oras kung unsa man ang kanang crisis para masolusyonan. So sa inana nga paagi, sa inana nga mga moments, sa inana nga mga sitwasyon, dali kayo nato kanang gitawag natog inward, pa inside lang, gitawag natog selfish nga paagi og mauna maghisgot ta about sa mga problema, maghisgot din ta about sa mga issues sa kinabuhi, maghisgot din ta sa ato ang mga struggles. But again, paghangyo ni Pablo nga magampo tungod kay naay gasa sa undiscouraged nga gugma diha sa Ginoo. Ang gugma sa Dios dili mo give up. Ang gugma sa Dios dili mo gives in og labos sa tanan, dili mawagtangag paglaom og dili mahutdan nga pag-reach out ngadto sa uban. Dili lang kay inward kundi outward sab. So again, in times sa mga problema, in times of mga trouble sa tanang aspect sa ato ang kinabuhi, pray for undiscouraged love nga magtultol atong kasing-kasing didto diha sa gugma sa Ginoo. Sa bersikulo 5, og ngadto usab sa pagkamaynantoson nga gihatag ni Kristo. Sa katapusan sa 5. So, atong tanawon diri unsa man ang gipasabot diri nga pagkamaynantoson nga gihatag ni Kristo. Sa unsang paagi si Kristo nagantos, sa unsang paagi nga si Kristo nilahutay, ni persevere. So now, sa unang Pedro 2:23, Pedro 2:23, sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig Ginoo niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Sa Hebrehanon 12:2, itutok ta ang ato mga mata ngadto kang Hesus Kristo nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-antos sa cross ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa cross tungod sa kalipay nga nadawat niya ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Ato makita nga bisan hangtod ngadto ibabaw sa cross, hangtod ngadto si Hesus Kristo nga gilansang iyang giantos. So makita nato ang perspective kung unsa ang gipakita ning Kristo. Kung atong tan-awon diri, si Kristo nasayod siya kung asa siya padulong. Iyang giantos tanan, ni persevere siya, nilahotay siya tungod kay nasayod siya kung unsa iyahang padulngan, kung unsa ang iyahang adtuan. So nasayod ta nga ang Dios nagantos og nagdalag kalawasan kanako og kanimo. Iyahan ang gibuhat. Og atong basahon ang bersikulo 1 sa Hebrehanon 12:1, daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Naata sa lumba sa Kristohanon nga kinabuhi. Wala nagingon ang Ginoo nga pagdali dira kay para ikay makadaog, wala ningon ang Ginoo. Kundi ang giingon sa Ginoo is lahutay. Persevere. Sama nga ni Kristo nilahutay hangtod ngadto sa ibabaw sa krus. Ikaw karon nga kadungog sa mensahe sa Ginoo, gusto usab sa Ginoo nga molahutay ka sa imuha nga Kristohanon nga pagkinabuhi. Hinana nga mga pagampo. Dili kay si Pablo lang ngadto sa mga Kristohanon sa Tesalonica
kita usab sama nga si Kristo nilahutay again gusto usab sa Ginoo nga mulhawtay ta sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi sa lumba nga atong gisalmutan. Nasayod kita sa lumba nga atong gisalmutan, nasayod ta sa dalan nga atong gilaktan, nasayod ta unsang atong paingnan. So karon pagampo alang sa malipayon nga paglahutay. Again, wala ko nasayod sa matago sa ninyo kakinabuhi, wala ko masayod sa bisan unsang matang sa inyong kasing-kasing apan sa tanan nga kadungog nakabati sa mensahe karon. Ako nagaampo sama ni Pablo sa diri sa teksto nga atong nabasa. Una, effective nga proclamation sa gospel nga mokaylap nga epektibo ang maayong balita. Ikaduha, maghatag kini og speed deliverance nga ang Dios usab magaproteksyon sa yaha nga katawhan. Ikatulo, magampo usab kita nga ang Dios maghatag kanato og growing nga confidence diha kaniya tungod kay ang Dios kasaligan. Growing confidence, growing Godfidence tungod kay gikan kini ni Kristo. Og ikaupat, sa katapusan nga ang Dios magampo kita nga maghatag kanato og undiscouraged nga love, magatultol sa kasing-kasing kanato ngadto sa gugma sa Dios og makalahutay kita. Kung asa man ka nahimutang karon, naglingkod, nagbiyahe, or kung asa man ka karon, kini ang hagit para kanimo. Pagampo ni anang mga butanga. Magampo ta. Ginoo, salamat ning kahigayonan nga nagtuon mi sa imong nga pulong. Salamat sa imong pag-remind kanamo amahan. Unsa importante ang pagampo. O unsa usab ka importante nga malhutay kami sa among Kristohanon nga kinabuhi. Salamat Ginoo sa mga pulong nga mag-remind kanamo nini mga taknaa. Ikaw Ginoo pa din mag-bless sa matag dalunggan og singkasing nga may dawat sa imong nga mensahe karon nga kadungog. Salamat Ginoo, ikaw pa dayon ang mag-protection kanila. Wala ako masayod amahan. Kinsa sila apan ikaw nasayod Ginoo sa matag usa kakinabuhi o kasing-kasing niining mga tawhana. Ako silang isalig kanimo Dios, ikaw mag-bless og protection kanila. Ginoo, salamat Ginoo sa kanunay imong pagtabang pagiya. Angay kang daygon pasalamatan sa ligan sa tanang butang, sa tanan namo nga naa sa among kinabuhi. Ginoo, daygon ka. Amoy salig kanimo ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay, sa presensya mo Dios, sa presensya mo Dios, ako nang